begin to worship. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon natong iampo ngadto sa atong Ginoo pinaagi sa pangama sa atong mahal nga patron Santiago Apostol ang mga grasya nga gikinahanglan karon sa kalibutan, labi na gyud ang pagsinabtanay, ang pagkahunong niini mga gubat ug tensions sa gubat, kining kagutom, kamatay ug mga kalamidad nga unta maprotektahan kita, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning atong slots aron matuman ang ato dinhing mga pangandoy, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga grasya sa ilang kinabuhi nga makapabalaan o makapalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan pun-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na aron dili kamo mag-uol ingon nga mga tawo nga walay paglaom. Kay kita nagtuuman nga sa Hesus namatay ug nabanhaw, busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulunaan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini, kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya, mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man sa tanang trumpita sa Dios. Ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. May unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni atong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban sa kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Awiti ang Ginoo ug bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Isugilo ng iyang himaya, taliwala sa kanasuran. Taliwala sa tanang katawan, ang iyang katingalahang mga buhat. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Kay dako ang Ginoo ug angay nga daygon pag-ayo. Kataan siya labaw sa tanan nga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa kanasuran, mga buta nga walay hinungdan. Apan ang Ginoo mo'y naghimo sa kalangitan. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang kayutaan. Ang dagat ug ang nakapuno nini palanuga. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga naa nila. Unya ang tanang mga kahoy sa kalasangan magsadya. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Atubangan sa Ginoo kay moabot siya. Kay moabot siya aron maghari sa yuta. Harian niya nga matarong ang kalibutan ug ang katawhan uban sa iyang kamakanunayon. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya magdako ug ingon sa naandan miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Hesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakaday kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan, Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamo usab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Og may daghang usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo o pagkabanhaw sa atong kinabuhi. Niya iyang gibuhat kini para kuno makabaton og paglaom ang mga tao, kay mga tao gud sa una naghuna-huna man nga inig kamatay nato, wala na isunod, that's the end. Gilingay mong tupad ingna nituo ka nga napay sunod.
Ingna ba? Ingna, mutuo ka nga napay sunod. Kay usahay, ang atong focus ni aragid aning kinabuhia. Niya, murag, ang atong tanang paningkamot, kutob ragid aning kinabuhia. Mao gani na, masakit na gani. Hala, kisi-kisi gyud og aron maayo sa sakit. Nya mo hisgot gani tag kamatayon, hala duk-duk dayon. Simbako. Dagan na kay ni comment nako din sige ingon, pader ba? Sige maghisgot anang kamatayon. Oy. Manungo manis pader. Manungo. Sukad pa panahon ni Jesus, ang sigihag hisgot nila kamatayon man. Kay mao man na siya angay na tong dawaton. Unsa may tawag ana? Kamatuuran. Truth. Sige, lingay mong tupad. Ing nabitaw, mamatay ragyod ka. Na ba? Bitaw mamatay ragyod ka. Na. Pero matud pa ni San Pablo, dunay sunod. Sama nga si Jesus gibanhaw, kita sad banhaon, mukayab tangadtos langit. Unya kun maayo tag binuhatan matud pang San Pablo, magsigi na unya tag kuyog-kuyog sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kay kun ang atong ambisyon, ang atong ikuyog kanirang mga tao dinhi, pagkawa giayo. Be kinsa ninyo dinhi be, ang wa gyud masuko sa kuyog ninyo sa balay, taas ang kamot. Wa gyud mo kasuko. Istorya. Suko mo ganing pare. Nganong nasuko man ka? Nganong magyaw-yaw man ka sa mga bata, sa imong bana, sa imong asawa, usay sa imong pangginikanan, nganlan pa nimog gahig-o ang imong ginikanan, kay di nimo pakanon ani, kay nanay maintenance, nanay sakit, mukaon gyud, di nimo palakton, mulakaw gyud. Ana, mapandol na labalag patag, ayaw lakaw nga to, kay mapandol ka na mo adto gyud, mapuspos na hinoon. Ug mao nay kuyog nato dinhi pagkaway ayo. Ang nindot ikuyog ang Ginoo kay ngano man perfect way apan. Nya kanusa na mahitabo na kuyog na gitas Ginoo, inighuman na natog kamatay. Mao na kamatay na. Mao na siya nindot. Unya, ang nakaapan lang, kay samtang wa ta mamatay, musinati di ay ta sa kasinatian sad ni Kristo. O unsa may kasinatian ni Kristo, nga sa iyang pagtuman sa mga maayong buhat, nga gipabuhat sa iyang amahan kaniya, sama aning, unsa ni dinhi? Pagsangyaw sa maayong balita, ngadtos mga kabus, pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag, pag-ayo sa mga masakiton, sa mas mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, ug ang pagsangyaw sa kaluwasan. Kung ato ning buhaton ba, pasabot kaning gitawag natog mga works of mercy. Dumtan di ay ta sa kalibutan. Isalikway di ay ta sa atong mga gihigugma dinhi sa kalibutan. Nakasinati na mo ana? Wa? O wa mo kasinati, wa day mo nagbuhat. Wa mo nagbuhat sa pulong sa Ginoo. Ako bitaw dinhi, pirmi kong makasinati oy. Kapila na ko nagsangyaw palit mog slat. Nya pila man kabuk ang atong kananaang subscribers. Sa ako lang YouTube daan, mga 264,000. Unya ang maminaw ana, ni subscribe tingali o wa mo subscribe, mag-average og mga 1 million, tibo kalibutan. Nya inigingon ako, palit mog slot, 100 pesos. Hagkajutaya ragyos mamalit. Bisan kanis manimba dinhi, sa kanini arong grupuha. Ni pangutan-an na imong tupad, nanakay 100. Nanakay 100 ya. Na ayaw pamakak. O ana.
naay 100. Siguro magyud ko nga sobra katunga dinhi naagi 100 pero inig humas misa pila ra goy mo palit lakaw ditso ngadto nya unsa man na rejection dili nimo tuhuan ang akong gisulti di ba unya kun ang Ginoo mo'y nagamit nako ana nga isangyaw ning maayong balita nga kun mo palit silag slot ma-improve ang ato dinhing parokya na kining mga buslotong atop ma-repair na ni kining pagkawa na to'y adoration chapel makahimo na ta ngatong CR nga gubaon kaayo mailisa na nagbag-o ang atong kampanaryo nga wa pa mahuman na ang atong lugar nga wa gitay social hall katurang CWL nga wa man ganito'y bisag binil na lang to pagyud kaayo makahimo na tag social hall inana ba ang ato dihang parkingan porting lapuka labi na ron sigig uwan kay wa gyud ispalto bisag ispalto na lang porting lapuka murag lunangan usahay basig ispalto na kun mo palit tag slot ay, moingon lang, sila lang. Rejection, manggunagod. O na, bulahan tan mo padayon. Nga naman, kay naay mo reject, naasay mo accept. Di ba? Kasagaran, ang mga leaders mao'y mo reject. O kinsa man ang mga leaders, kanang suod sa atong kinabuhi. Kanabang ni-claim nga mura sila glabaw nato. Pareha ng imong kaubas balay, imong bana, mo manay mo reject ni mong una, imong asawa, imong igsuon, mo na mo una reject kanang imong mga igagaw nga taas-taas og ranggo nimo nya magsikag sulti, di na mo tuo. Ako isip pare, kinsa man say mo reject nako nga di gyud mo palit og slot, mga pare, magsige pagsaway, magsige pagdaot ang uban. Nahinoy pipila ka mga pari mo palit. Yang sunod nga mo reject nako nga di gyud mo palit og slot, mga madre kana mga madre. Pero nasa pipila ka mga madre nga mo palit. Pero panagsara kaayo. Ang sunod nga mo reject kaning mga lay minister, kaning mga lectors, mga labi na ni mga sakristan. So kusog kay na mo reject. Di na magana maminaw suwalis pari mga sakristan. Guman na nagpaso-paso, abot anas loyo, mga tug or magduwa, maghuwat na sa nagkanos amahuman, o na sa na mo posisyon. Rejections man pero enough ba ni nga makapadiscourage nato? Dili. Sama ni Jesus, padayon. O ang consolation kay naagid tay madawat, sama sige kog sangyaw aning atong Hilly fans. O karon nag-andar na ang 4 ka buok. Di ba? Awa mo nalipay. Pak. Ibaw kung wa mo nalipay kay wa kay mo katampo ana. Giangkon ra man na siyag mga usa ka grupo nya 4 ka pamilya nya usa pa lang ang nakarimit anang 4 so napay tulong makahatag silang gi-promise ambot o madayon ba to pero murag madayon man gid to ato lang yang iampo no nga i-remit kay ato na ba nang gibayaran di ay kay ang katunga pa atong nabayaran nya kadtong duha sa dito luyo nga ato pang igtataod na anasay ni promise mahimo na ng 6 ka buok atong Hilly fans so pa yun ang kay daghan niya gahapon giingnan sad ko sa akong in charge diha sa pagsigig monitor ana mga TV usa man toy kuwang aning gagmayng TV dinhi 50 inches usa na malay kuwang kay na naman tay 3 4 na itong kinahanglan nya dito sa gawas usa katong 75 uy na kompleto na pakpak pero promise pa noon ang usa ang katong duha pero wa na kompleto na nanay ni commit na sila maoy mo kuha or kompleto na di sa gawas oy kompleto na to ang usa na lang diri sa sulod nya niingon sa dangatong IT
Padre, wa man mi monitor nga TV monitor sa amo diring area. Naku mo ba? Siya i-announce sad basig na imo angkon. Pilam sa naka-insist. Bisa lang kog mga kuan lang mga 45 to 50 gyapon. Pareal sa kuno din sa ligi. Sige na sa imo angkon. Nya duha ra baday kabuk ilang kinahanglan. Kaya mag-ana na ilang TV monitor. Tama mo angkon dahil sa father ba sigihan magdugang oy. Di para man iswa makadonate. Para sa atong IT. Mao man na sila mag-monitor niya, di man sila sluyo. So di sila ka kita mo nang kinahanglan sila monitor nga mag-ana. Mura sa gamay nga studio ba. Inig live streaming na nato. Nya kay nagkinahanglan man ta dinhig kamera, nga pila ka ni kabuk basig mga upat ba ni kabuk or tulo ba kabuk kamera para sa live streaming. Doon na sa kunoy naghonghong ingon ingna niya ko ha og tagpila. Magani kanimo ay mga taong nindot. Dili sama aning gasigig paminaw mura lagwa. Kana bang mag-ingon ingna niya ko ha. Ingon mo sa din atong secretary Remy ba to ni ang sa tiniingon na narabay nagsaad pa dir nga pasulti lang siya tagpila kuno tong kamera nako uy wa pataka canvas ana ato nya nang canvason. Mura madasig sa tayo. Enough na nga makapadasig nato. Enough na sad na nga magpakita nga na gitay improvements. Samot na gyud og kitang tanan mabag-o. Di ba? Samot na gyud kitang tanan mapariha na niining pipila or maliwat na kita ni Kristo nga hastang katapusang to sa iyang dugo iyang ihatag og mauna na ang gitawag og langit. Pero matod pa ni St. Therese of the Child Jesus, I will spend my heaven by doing good on earth. So kita ra sa di ay ang makapahimo din hisyuta nga ang langit masinati. Kita rasad ang makapahimo sa yuta nga masinati nato ang impyerno. Kung di nata magtinabangay, di nata maghigugmaay, impyerno gay labas ana. Di katapusang lingi sa imong tupad. Lingi ingna patilawon ti kag langit ginga. Ingna ba imong tupad ingna patilawon ti kag langit. Maingon na imong tupad hilas biya nimo umagani kang bayad si mong utang. Sige lang basta mingkamot ang malangit pasabot mo antos na ta mahigugma na ta og mo alagad nga way limit manindog na ta. Mga igsoon gisalikway si Jesus sa iyang kaugalingong katawhan kita nga midawat kaniya muduol sa Ginoo nga malaumon og moingon umanhi ka Ginoo og luwasa kami. Umanhi ka Ginoo og luwasa kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan maisugong mumantala sa pulong sa Dios uguban ang hugot nga pagtuo ila kining puy-an magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Ginoo og luwasa kami. Nga pinaagi kanato ang kalibutan makaamgo nga si Kristo mao ang tinugdan sa matuod nga kinaadman magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Ginoo og luwasa kami. Nga ang Kristohanong mga ginikanan magmalig-on sa pagsunod kang Kristo nga mao ang dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Ginoo og luwasa kami. Nga ang mga masakiton nga naglisod sa pagpuyo makakita sa presensya sa Dios pinaagi sa pagatiman ug pagtagad sa ilang mga kabanay magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Ginoo og luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Ginoo og luwasa kami. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer
magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Uman ka Ginoo, luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Uman ka Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga matuhuong mihalina makatagamtam sa kalipay sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Uman ka Ginoo, luwasa kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga na kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta ngari kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad na kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Bahala usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kalitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kalitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang
kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasaylo kami sa among mga sala,
luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas, nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Nawata kini sa akong kandumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayuan. Nawata kini sa akong kandumanan. Dining langit nung kalanon, idawat sa
Sumampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Apan mulihok raning maong gahom kung sama ni Kristo mupadayon tag sangyaw buhat og maayo bisan pag isalikway ta sa atong mga suod sa kinabuhi. Salamat sa nagpadayon og support nato, wa mo salikway nato, sige pamalit og slots. Ang ato karong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin iabot nag 48,705 ka slots, na pay 651,295 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge na tag 7,164 na sad ka 70 slot challenge atong nadawat. Ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC para sa ato dinhing ongoing nga mga project sa Paris, ang atong halin iabot nag 11,480 ka slots na apay 88,520 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Nya na anay 162 slot challenge na tag 16,225 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ato pakpakan ang atong mga namalit og slot. Salamat kayo. Unsaon ganito pagpalit og slot? Pwede ninyong ihatag sa atong opisina during weekdays, nya Sundays, nasa tay lamisa dias gawas, tuwa sa dito sa San Vicente Ferrer Parish, nasa tay lamisa dito para slot, madomingo. Nya pwede sad anhi sa atong bank accounts. Pero ay lang niya mo kahikurat kay kaning atong bank account na San Vicente Ferrer Parish, kaning land bank, ato na ning i-close. Kay ilisa na to Compostela. On process ang pag-close niini. Unya ang ato sad nga GCash. Karon kay September 1, open na sad ang among mga GCash kanitanan. Nya dali ra no ning mapuno kay ang ako murag 500,000 ra man ni ma-accommodate ani. Nya paspas mo sa gay mo padala. Kurot dayon. Maintag matagaan ko anig 2 million sa GCash, no? Aron makatabang-tabang yun sa atong pag-facilitate. Pero sige lang, kung mapuno ng GCash, diris kwarta padala, wa manay limit, no? Bisan asa aning mga ngana, labi na gidakungan, hala padad kwarta padala. Bisag asa nga, mga kwarta padala, Palawan, Imluelier, Cebuana, RD Poncia, punya sa international, ayaw lang ng Western Union. Kay gi-block na ko ana. Wa di na may magka-sundo. Sige, salamat kayo ha. Nya unsa gitoy meaning sa slot kada nato palit og slot? Maunay atong sacrifice, maunay atong love, maunay atong offering, mausad nay atong treasure. Nya kun ato nang sumpayan, maunay atong sacrifice for salvation, love for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Nindot ka nag-meaning ang slot. Salamat atong follower sa kuan social media nga nihatag anang maong kuan meaning. Nya padayon mo support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod na ni mga 264,000 ka subscribers. Sige lang yung view, like, share, o subscribe every day aron nga makapa-spread kita sa atong mga pamalandong
o mga misa, nya ikaduha, maka-income sadta para sa atong mga charitable expenditures. Nya, ang atong vigil sa Alliance of Two Hearts, karong September 5, first Friday, alas 9 sa gabi, ang atong rosary o confession, o nya alas 10 ang opening mass, nya mga offices dayon, inig alas 3 kaadlawon, mag dawn rosary, nya inig alas 4 mag misa, closing mass. Nya napatay panginahanglan ha, duha na lang ka TV nga tag 45 inches para sa atong mga IT. Kompleto na din isulod, hopefully karong simanaha ma-in place na ni tanan. Nya kadtong kamera para sa atong live streaming, idungan na lang to sa TV unya. Mo announce lang niya ako sa mga presyo ani, pero ang TV mao na to siya, pero ang kamera wala pa. Kamo mga naglungot-lungot na nga mo donate, pagtigom na mo maayo. Kay haron igsulti nako palit dayon, yahaya. Gabihan ninyo din no, pero naagi daghan nga wa gyud maminaw. Sige lang. Nakadungog pero wa na nakadungog apan wa mamati. Ang sa na pagsul nakabati apan wa kadungog. Wa sao na pagsulti. Sige na, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kani. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayunon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dagon ng Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.